Anaas sa duwa ka mga individual ang patay, samtang duwa ang samdan. Human ang managlayang pagpanunggab ug pagpamusil nga nahitabo sa nagkadayang lungsod sa Bukidnon. Ani ang report ni Cyril Chavez. Adlawng Biyernes, dead on arrival sa ospital ang 53 anyos nga lalaking biktima, kinsa residente sa Purok 5, Barangay Puwalas, Baungon, Bukidnon, human nga gidunggab sa makadaghang higayon. Ang insidente nahitabo pasado alas 10 sa buntag kung asa ang gitudlong sospek ang 38 anyos nga lalaking kauban sa trabaho sa biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, naglalis kuno ang duha nga misangpot sa pagpanunggab. Ang inungdan ani, sir, misunderstanding kabahin gani sa ilahang trabaho. No? So, nagtawag sa ato ato po kining gi-extend ang ato ang assistance dito para maimbestigaran. Hinoon, gilayong mintahan ang sospek sa barangay ug kapulisan ug gipasakaan na og kasong murder. Samtang Biyernes pasado alas 9 sa gabi, patay ang usa ka 45 anyos nga lalaking biktima human gipusil sa Mabuhay Village, Poblasyon Pangantukan, Bukidnon. Subay sa investigasyon sa kapulisan nga una nakadungog og sagunson nga buto sa pusil ang live-in partner sa biktima, migawas kuno kini sa ilang panimalay. Apan nakita na lamang ni ini nga nagbuyod na ug patay na ang biktima. Gisubay na sa PNP ang sakiran nga ulahing nakita duol sa balay sa biktima nga gituhuang adunay kalambigitan sa krimen. Samtang adlawng Sabado, pasado alas 5 sa buntag, girespondihan sa Maramag PNP ang gitahong pagpamusil sa Purok 7, Barangay Dulogon. Daling gidala sa ospital ang 30 anyos nga lalaki o 33 anyos nga babae human makahiagom og mga samad pinusilan. Hinoon, luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Sa investigasyon sa PNP, padulong unta mo trabaho ang mga biktima diyang kalit silang gipamusil sa duha ka mga individual nga misibat rasab human ang krimen. Padayon ang pagpangita sa mga sospek. Cyril Chavez, 1 Mindanao.